Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Adlaw dai karong Martes to November 19 to 2024. To dai atong ipadayon ang sumpay ning Estranyo sa Gugma. Part 23 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ug sa dili pa ako dai basahon ni napipilangan nag-comment. Si Cindy Bautista, nindot na kaayo idol na makalingaw na drama, God bless. Salamat kayo sa pagpaminaw, Cindy Bautista. O kang Lane Chapman, ay town sir, idol, thank you kayo sir. Salamat kayo sa pagpaminaw, Lane Chapman. O kang Ami Channel, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Rocky Vlog, abi nako, wala man siya gahapon. Naagihapon ta hantod matapos ni Rocky Vlog. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Og sugdana nato ang sumpay ning Sugilanon, Estranyo sa Gugma, part 23 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Idalit ka ninyo sa RMN Drama, Kining Sugilanon. Dalia, tita magbuwag. Kinahanglan magbuwag ta. Aron dili buhilak si mama. Unya, kasi may mulaban ako, kunawayon ko. Daw lang ko. Bisan asa ko, kaya ako'y maaway sa imong kontra. Sinaaray sa mga batanong kasing-kasing. Dalia, tabangi ko. Lily, unsa man imong gibuhat? Gitabangan di kasi imong problema sa una. Basta panahon na sad nga ako na sa imong tabangan karon. Dili ko makaikiyas na ko, Lily. Hoy, ikaw, Arnel. Dili ko si Lily. Gikan karon ikaw na si Lily. Dakog saa na ako ang imong kaluha. Ug ikaw ang mubayad sa iyang dakong saa diri nako. Mga kundatan mo. Ayaw mingalit kundatan ha. Kay dili ikaw ang tagkiyas sa mong kinabuhi! Sukad makasaa siya nako! Ako na ang tag-iya sa tibok mong pagkatao! Pagkasal nako! Kundi ko gustong pantuson ko ang imong amahan o gigsoon! Adunay mga pagmahal nga gisuklian og pagluib. Adunay gugma nga natawo gikan sa kabangis. Sama nga adunay kalipay nga nagpaabot sa matag Estranyo sa Gugma. Estranyo sa Gugma. Tagsulat Maria Gina Fidel. Sa direksyon ni Ray Porres. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Karing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Estranyo sa Gugma. Ang yagyato na seran, gisugo na ni Yvonne si Lily sa pagpangitag paagi nga mawagtang ang iyang kaluha. Unya nakikita sab niya si Jigger aron suguon kinig nga patyon si Dalia. Samtang si Dalia ug Arnel normal ang lihok nga nangandam sa ilang kasal. Walay kalibutan si Dalia nga nag-ungaw na ang iyang kinabuhi sa kamatayon. Karon bang higala, niya ang sumpay sa pipilan ng kayugto ning atong Sugilanon. Estranyo sa Gugma. Desperada ka na yun ay kayo, Lily. Kay hangtod ka na kamatayon, ipanghadlok naman ni mo na ako. Igo talaga gipasidanan. Nga posibleng mo na mahitabo nimo kung magpakasal ka ni Adel. Nga naman, imo na ko patyon, ha? Mao na akong gibati karon. DJ Lax. Nag-ungaw ka sa kamatayon. Mao nga pauli na lang sa isla. O kalimti si Arnel. Dili ko na may mobiyaan si Arnel, Lily. Humanaw mo seminar alang sa mong kasal. No! Mao na'y tinuod. Humana ang among seminar. O maghimo namin sa mong prenup. Dalia, ako ang magpagkasal kang Arnel. Uwahi ka na, Lily. Busa surrender na lang. Balik kang Jigger kay siya'y amahan na imong gisabak. No! Si Arnel ang gusto ko may mong amahon sa akong anak. Si Arnel
ka pa man yun. Sa ako rin giingon nimo, uwahi ka na. Magpakasal namin si Arnel. Magpakasal si Arnel na ako. Isip, Dalia. Putla ka ng maong plano. Pauli sa isla! Pauli! Sorry, Lily. Pero inihi kayo na. Dili ko na ihatag nimo imong gusto. Good. Mayo kaya nakahimo ka ng ganyan sa pagsupak sa iyong kaluha. Pero gibaharan ko niya. Usa? Usa iyang gisulti? Usa iyang gibahan mo? May daotang mahitabo ko nun ako. Kundi padayon ko nga itong kasal. Nagkabuang na yun ng kaluha mo. Kalimti na siya. Focus sa atong kasal. Di na kayo masunod sa kung gusto si Dalia. Nausap na gan siya. Ug mo kinidako niyang sayo. Oh, Sevon? Hello? Hello, Lily. Unsa naman? May huna-huna na ba ka kung unsaon nga mawa sa atong kinabuhi si Dalia? Si Jigger. Siya ang magatabang nato. Aron mawa si Dalia sa atong kinabuhi. Oh, mao ba? Unsaon man sa nato paggamit si Jigger? Sortihan siya nga. Ngadlo ko si Dalia. Hulgaon nga patyon ko. Kung dili niya biya si Arnel. Sigurado ka? Dili ka makonsensya ka kung dunay mahitabo sa imong kaluha? Tingali bayag mo kalit ka lagausab? Oh, nanghupaw man lagi ka. Basig mabala ka kagkalit sa imong kaluha ha? Og imo ming ibutang sa kadaot? Dili ka na mahitabo. Gisupag na ko niya sa akong mga plano. Busa dili na siya magkamahay na ako. Total, ako naman siya gipasidanan. Gipasidanan sa unsa? Nga may daotang mahitabo niya kung dili niya biyaan si Arnel. Oh, unsa? Nganong imo man sige pasidanan? Ako na siya gihulga. Ah, bugo ka! Unsa? May mo bang dili ko nimong ganlag bugo? Bugo ka! Nganong imo man sige pasidanan nga may daotang mahitabo niya kung dili siya mo biya ni Arnel. Ha? Ako na siya gihadlok. Mas utukan kay nimo ang imong kaluha, Lily. Busa dili to nimo angay buhaton. May mo bang dili ko nimong insulton? Ayaw nagpanawag ni Arnel. Ako na lang ang bahala niya. Unsa? Ako na ang makigsulti ni Jigger. Oh. Ayaw gyud papabuang-buang nako, Lily, ha? Tungod kay gikuptan ko na sa liog ang imong banabana. Kung mo balitok ka rin ka sa itong kasabutan, ikaw ang ipakuha ko ni Jigger. Bugo, bayhana. Kinahanglang matawgan ko si Tita Corazon. Magpatabang ko niya. Nagduda ko nga doon na sila'y laing property nga mo'y gitaguan ni Arnel kang Dalia. Kanindot ko din Pita. Kung tinuod palang unta nga mo relasyon o kasal ni Arnel. Kung wa palang unta ni kasabutan. Malipayo na gitingali ko din eh. Kalain ka sa mong kinabuhi ni Lily, oy. Kaluhami, pero karon nahimo ming kaaway. Ano lahi man siya sa ubang mga igsuon? Kaluha para bagid mi. Pero wa siya pagbati alang na ako. Hindot ka din yun, sa? Oh. Magsamok-samok ko sa imong kamalinaw na. Kailangan ba ni mo ginoon na pwede may bawan? Di man tingali angay nga ang tanan na lang yun ako naon-naon. Ako itugan mo. Umaabot na ko ni mong bana. Angay lang nga imo ning i-share na ko. Bisan unsay naasin mo na karon. Nagunaon na lang ko sa kong kinabuhi.
Bay? Tita Corazon. Doon na ka ba'y bay o dapit nga nahibawaan nga posibleng gipunduhan ni Arnel og ni adtong Lily, tita? Bay. Ako, aduna. Unsa? Hain man dapita, tita. May mga properties man may nga napamalit na mo sa una. Ang ubantot sa Mindanao, pero doon ay gipalit nga bay og yuta si Arnel din sa Cebu. Tinuod ka, tita? Hain man ni dapita. Kuan, ako tanahon sa opisina din sa bay. Sige, tita. Tabangan ti ka. Tiyo, tabangin akong plano kung asang dagatan ito ihagbus Dalia. Ay, nagsisigaan ang matan mo, Tiyo. Mauna niya ito'y babot. Nga magkagunit at ang milyon. Tunga ka. Kanano lang di bahimo, Tiyo. Kaya ako man ang utok yung trabaho, Ikaupat nga bahin lang ka. Gabayan ko. Kamiyan pa ka ng 250, Tiyo. Ay. Usam ko Tiguwang na ka. Ay. Ikaangay nga mo gunit o akong kwarta. Mamatay ka na. Mupunta rin kayo ng tiguan kayo. Ay, ganong mamatay man ko. Noon ka man? Naigo naman kong bugunit ang dakong kwarta. Basta, Tiyo. Ikaupat na bahin ka lang. Goy. Gina. Pag-unaw na diya. Kung asang napita na ito, batubatuhan ka itong Dalia. Ikaw na yung noon na diya. Mas ako magagbahin kanya ko. Ako 250. Kung maruag yun mo, Tiyo, Ay, pasti mo pa. Dali nyo itong tinipon ka. Kabot ako iniidara kung di pa ko marunong do. Sige. Pag-unaw-una na diya, kay musoroy ko. Isa ka pengon? Mo ni marunong. Mapangin ko gawas. Ay ko dili ay. Kung marunong yung iwan, pero gamit sa noon siya. Asam sa mo ihagpo si Dalia, no? Kanang di ko siya makita. Nag-uulang ko na una sa pahimang no ni Lily. Ang bahin ba sa iyang gingon nga posibleng mamatay ka kung magpakasal ka na ko? Mauna. Nahadlo kang mamatay? Wa. Hindi ko mahadlok mamatay. Nag-uulang ko nga ang kagalingon akong kaluha. May nagbahad na akong kamatayon. Dalia ingon niya na kadautan ng iyong kaluha. Busa angay lang nga mapalayo ka niya. Pero dili siya mapahawa sa inyo. Mupahawa sa samo kung makasal na ka. Kung mahimo na ka na akong legal nga asawa. So? Dalia, suot subay! Dali! Suot subay! Nga naman, Anel! Nakaila ko ang auto nga nasa unahan mihunong. Unsa? Suot subay! Pagdali na! Sige na! DJ Lax Remix. Yung sakyanan ba yun na ibon? Ang mihunong sa unahan. Kinsa maginagdaan sa kinan nga mihunong sa Picas Cottage. Nga nito kailaman si Arnel, Tinuod ka ang gisulti ni Lily. Nga mamatay ko kung ipadayin ko ang pagpagkasal kang Arnel. Salamat nga. Di day sakyanan ni Ibon ang niabot din Lahi ang plate number. Ugwa sa kumakailas driver. Nahasol ni minung kugmaayon ng panultis kaluhan ni Dalia. Kana nga gipahimang nuan niya si Dalia. Doon na gisyo'y nahibaw ang dili maayo alang ka, Dalia. Ay, nadugay man si Arnel. Oh, Arnel? Watay ang ngayong kabalakan. Parehas lang kinig model sa sakyanan ni Ibon, pero lahir ang plate number. Mao pa? Pero Dalia, di na may mong kumpiyansa, ha? Posible gyud ka ang matultulantan nila din, Posible. Nya, si matubuhaton. Kinanglang mangandam ta sa atong prenup. Makalagot sa nagsinartihas, Ivoda. Giganlan pa kong bugo. Pasalamat ka nga nagkinahalan kong alalay karon. Kay kanuwa pa.
Gibuking tinaga ni Mami Corazon. Anilawan ako sa kwarto. Kaya murag mailahan yun ng gisapot ko ni Yvonne. Makalagot siya. Ako naman nag-gihadlok sa kanahan. Ay, nera. Oh, may napalit ka ba yung yuta si Arnel, Yvonne? Oh, hain man na dapita, tita. Hanya ang didong sale. Basta ha. Oh, daplin kini sa dagat. Nakatultol ko ining dapita, tita. Unya, unsay plano mo, Yvonne? Ako na ang bahala, tita. Itugyan lang nako ang tanan. Nahala, sige. Tabangi kong mapauli ko din si Arnel. Aron mahumana ka ng ilang problema ni Dalia. Ganahan na ba ka ng Dalia, tita, para kang Arnel? Nagsabak na siya sa akong apo, Yvonne. Kinahalamatao kini nga nakasal na sila si Arnel. Mao ba, tita? Sige, tita. Ako na'y bahala nga mutultol sa dapit nga nahimutangan ni Arnel karon. Ay, sige. Tanawan niya mo cellphone. Kung buririn niya sa... Samsam ka ni. Buririn. Uy, Yvonne mo ni. Ang pinubdas kwarta. Kapag tayo niya atong gripos kwarta. Hello, Ma'am Yvonne. Nahibawon ako sa posibleng dapit. Nagitaguan karon ni Arnel og sa kaluha ni Lily Jigger. Unsa? Hay mi dapita, Ma'am Yvonne. Akong i-text nimo ang address. Aron dili mo malipat sa numero sa bay. O kung asa gid siya mahimutang. Sige, Miss Yvonne. O kinahanglan dili mo masipyat pa sa inyong buhaton. Ha, Jigger? Ay, kabala ka, Ma'am Yvonne. Amo nang pandaman og maayo nga mong paton. Kinahanglan dili pa sila makasal. Makuha na ninyo ang kaluha ni Lily. Yes, ma'am. Sige. Inig-off na ko ining cellphone. Ako nang i-text ang address. Tinawin ng gatas. Uy, nanagutang kiktawan mo kunin mo gatas. Aron imong imnon. Naibawa mo ko nga maglisod ka katuhog ron. May mo pagkili lang kunin mo atin mo nun? Ikaw ba no? Magpalahi gyud ka da. Ang ubang babae mamugos nga timanon sila. Magsige na nagpamarayag aron timanon sila, pero ikaw mubalibad nung kagatimanon ka. Basta. Ay lang ko atin man na. Basta. Buot? Naibawan ako. Buot. Ngano di man ka magpatiman ako, ha? Bao lang. Basta ay lang ko atin man na. Klaro na kayo. Di ka magpatiman ako, kaya hadlo ka nga magbuwag rata, di ba? Sige na sa mata ni mo. Di mo man bitaw na tinuod. Sige ko. Di man ka magpatiman ako. Okay ra, sige. Pero, imnaon aning gatas. Kaya bini mo nahago biya kukutawa na, ha? Ibutan nila diha, oy. Imna na lang na, kaya magdungan takatog. Ha? Ano ko daw magigdungan magkakatog na ako, ha, Arnel? Maulang. Bantayan ta ka. Kay, nagbadbaha na ba ang imong kaluhan nimo? Ay, tugtagda, oy. Hoy, di na nakoy mahimong ibaliwa, no? Kay dako na kay nasag kadaot nga nahimo sa akong kinabuhi. Siya ang angayang mahanaw sa akong kinabuhi. Arnel. Pero, gusto ko nga focus una ta sa atong kasal. Yo. Pagandam. Ay, kanun nga kung andam Jigger. Ay, basta tigoon na ta. Ato na ningi ko ang atong edad ron. Ay, kanun nga na yun tang ready all the time. Ayo, ayo. Ang sa mga akong pagandaman ba? Manglarga ta karon. Okay. Ulat lugar ka tuon. Okay. So ka rest house tapi sa dagat nga tuon ka. Unsa? Mamakasyon ka? Mga ligo sa dagat? Kita makasyon yo. Kuyawan sa tao ko. Ay. Ulos ring hayaw mo lang nasa utok mo yo. Natural din nagkalipang ako na-una. Unsa ka ba, oy? Tiguan na ko ta. Tiguan ba ko? Sugda na to atong misyon. Unsa? Mora tiyo. May misyon ta. Ay. Ang pagpatay sa kaluwa ni Lily. Nindutan niya na tao nga doon ay misyon. Nibaw niya bita ko, anak. O lagi na tulak ton karon. Okay. At tuon ta ang lugar nga gitake si Ma'am Yvonne ako. Na? Ang posibleng gipuy-an karon sa kaluwa ni Lily. Yes! Yes! Doon na lagi ko ini 25. Okay. 25K. Dato gyud ko sa katapusang mga adlaw sa akong kinabuhi. Sige na, pagandam na. Andan man ko pemi pa. Magpalit ang pisik. Mayon. Pistola. Ay, ba? Unsa? Pistola. Karaan. Ay. Pistola, tiyo. Ay. Hindi ta magkapag-kidnap kung ito pistola.
Agoy. Yang ako naman nabalik yan. Sige. Asa mo tan tindahan yung pistola. Pagtutas kong kailan nga tipayuhot o bang armas tiyo. Di man ko magatugoy. Oh, ano sa mga diha? Sige mo pag-liso-liso yan. Saan? Liso di katawag? Nagbata pa day ka? Oo, uy. Mingon ba ako ni mo ha? Nga akong bandayan. Masman, gusto kang mo inom og red wine? Para magduka ka? Di sa ko pala hubog, no? Ha, man ko mag-ingon nga maghubog ka. Ang ako ba nga makatuog ka? Sa di lang ko diri, uy. Ay, hindi man ka na kumahimong pasagdan nga di makatuog. Okay. Buhat ako diya. Magkuha ko red wine ha. Sumitawan na. Mga ko batang yung gatin yan. Sus! Gusto mo tigil ko pa inlaban ng Arnel. Hello? Padawag namin sa lugar nga imong gingon, ma'am. Maayo kon mao ka na. Kinahanglang pahibawon ko ninyo sa tanan ninyong madiskobrehan sa maong dapit. Umamigon. Kung masuta na mo ang tuwa sa mong dapit ang kaluhan ni Lily. Malawag din mo. Maayo. Sige, bye. Maayo kay update kaayo si Chiker sa akong sugo niya. Human og patay ni Chiker kang Dalia. Si Lily na sad ang isunod ko. Kinahanglang ako ang mamahimong inahan sa anak ni Arnel. Ako! Wa na'y makapugong sa akong gustong mahitabo sa duha ka kaluha. Dili ka mahimong mga sawa og lain, Arnel. Ako ka lang. Ako! Si Arnel kining nanawag. Hello? Arnel? Sana si Mama Ibon. Okay naman imong inahan, Arnel. Pero, nabala kami nimo. Mahimo pag sultihan ko nimo kung hain ka karon? Atangin na lang ang among prenup ni Dalia. Unsay buti mo ipasabot? Imo kong patungahon sa inyong prenup? Yes, may mo kang mamisita kung gusto ka. Nganong dili? Asa man ang inyong location sa inyong prenup? Ako lang unya kang tawagan, okay? Okay. Congrats daan ninyong duha ni Anandalia. Ug salamat sa imong pagatiman ni Mama, ha? Nahibaw ka gyud nga dili ko mahimong pasagdan ang imong inahan, Arnel. Pinangga ko niya. Mao nga panggaon sad nako siya. Mao bitaw nga salamat kayo. Sige. Good night. Good night, Arnel. Sige, Arnel. Padayon sa imong pagtuo nga mahinayon ang inyong kasal anang Dalia. Bisan unsaon. Baliwa na lang gid mo ang akong gugma nimo, Arnel. Ug kana ang dako nimong sayop. Angay unta nga ako ang imong mahalon. Ug dili ka ng kaluha ni Lily. Alright. Yan na ang red wine. Ano naghago pa mangi kagdaan, ha? Di man taong ko pala hubog, uy. Wa man kumuingon nga maghubog ka. Ang ako lang nga magduka ka. Kana lang. Gusto sa kong makikinom ni mo kay... Yonsa? Doon ay panultiyon nga... In vino veritas. Saan na? Sa alak na ang matuod. Imo ba kung gagalo na inyong bisyo, oy? Wa makagalgala. Ang ako lang ba, pakatulgon ka. Og mamasin sa ko, nga mupabuhagay ka sa uban pa nimong sekreto nako. Unsa ka? Pabuhagay good taon. Wala ko sekreto ni mo, eh. Uli no. Naibaw naman ko nga in love ka na ko. Pero, imo lang gipugnan. Ay mo bang din na magis ko ng mga pagbati, di ha, oy? Unya, ganahan man ko. Ha? Oo, ganahan man ko, be. Ipaunsa man na nimo. Ha?
Kapuyan mo, ano panghasol ni mo, oy, Arnel? Hasol din na. Kung honest pa lang kang pagkatao, di ka mahasol. Kung musulti pa lang ka na ako sa uban pang naasim kasing-kasing, na human na unta ta. Hey, teka na istorya. Bebe, ipis na. Lo. Sa mukha ng istorya, oy. Inanak matog. Hala, paimnan ako na yung red wine diha. Kalma lang. Kalma. Ganahan mong kung manungog di mo kay cute man kay ka. Saba diha, oy. Sigulo-ulo. Lagi. Sige na, paimnan ako. Okay, my love. Ano ko tawag ka ng my love diha? O nga nung di man. Nga asawa man ti ka, ha, my love? Lood, pamation. Tanawa ra ka. Sakitan sa tanang imong sinultian, oy. Lood din ang magparayag tani mo, ha? Sige, paimnan ako, be. Sa magkada ka pa ni mo pa sa kalye diha, paimnan makakuni mo, di Kalma lang, kalma lang, my love, okay? O lagi, makainom lagi ka karon. Ining daan akong red wine. Anong gabi man ta nagbiyahe, Jigger, oy? Aron mabuta yung tayo ng dapit na i-taste, Ma'am Ivo na to. Nga may posibleng ipuduhan karon itong Arnel o Dalia. Hala nyo? May mo nagutay ng kriminal, no? Oh, ginamit mo, tiyo. Gawas na kriminal. Kidnapper pag yun. O, tiyo. Musa ikaw, ay yung hadok-hadok ya. Oy, hadok ko taon. Kinalang atong yung makidap ang kaluhan ni Lily. Ay, andam na lagi ko. Basta ko. Back up ako, ha? Kay, tiguang niya baya ko. Oh, ikaw ko ipaon sa maulapit. Unsa! Ay, karay. Ay, paon! Ako, imong ipaon! Sa pa ni, oy, kaapod ba sa dani mananapa? Oo, upload na. Pero muna angay ni mo, aron makatuog kag dali. Si Brag. Sige, ipis pa, be. Uy, ha? Oy. Kulbaan ko inida. Lain sa deka kung may nayak na ka, no? Kanasan mo yung istorya, oy. Sige na, ipis na, matuog na ko. Okay, my love. Kapuya, aning mo my love, diha, Arnel, oy. Ganahan mo kung musangpit ni mog, my love. Busa, ayaw pagbuot, ha? Okay. Nga. Nga na mong red wine, my love. Oh. Uy. Gabi, oh. Ang ngayon man sabday ka nga mo inom, no? My love. Oh, ay lang pangusmo diya. Kay ma-turn on ko, ana. May, si turn on? Turn on? Bastos na, no? Di na bastos, oy. Kay normal na namong mga lalaki nga doon na gyud makapa-turn on na mo kung dunay lihok sa babae nga ganahan na mo. Sa mukha na, oy. Sa good. Nindot, ana. Busa, ikaw, ha? Ang buti pasabot nga nindot ka, ha? Nindot ka. Guwapa ka. Maong ma-turn on ko. Hilumoy. Bibi, ipis ba? Ipis na sad. Sige na. Uy, paspasa ko ni mo. Murag ikaw rin may makahurutan ng isa ka butilyang red wine. Naunsa man ko. Di naman sa kumakato. Tori ni Delia Garnel nga akong una-una. Di sa kung saan akong kamamang akong kagalingon. Nga dili masuko sa akong kaluha. Pero wag yun. Mabati siya kong kalagot siyang pagsugot kay pakaslan siya, Garnel. Ha! Magkalagot. Pero itugyan ko na lang kang Yvonne ang pagbabag sa ilang kasala. Para dili kay ko makonsensya sa may tabong dautan sa kong kaluha. Kalagot ang kinabuhi, ah. Ano maglagot man kasing kinabuhi nga kanindot ini, ah. Dako kay tagbinta sa uban karon. Kaya ang uban karon, wa pa kakaon kay nangita pagpagkaon para sa ilang panihapon. O, laki. Kasuway mo ko ng kinabuhing pobre. Hindi ko maiha sana, uy. Pero, ako'y kalagutan. Ako. Ano man ikaw? Anong laglagot man kasi mong kagalingon, ha? Basta, naglagot ko na ako.
Ha? Kung anong naglagot man kanimo, ha? Doon na ba kay mga pangandoy o desisyon nga imong gibasulan karon? Doon na. Oh, unsa man na? Tiyo, Ha? doon lang kita sa atong destinasyon. Tulo lang yun. Do. Ini macaca. Ikol ba man ko? Nagkakulokol ba lang yun? Ay, Kinakinalan ko sa mga kusog. kusog. Pisuti ko naman ang akong kusog do. Di na di ko magagamit sa akong karate do. Di Itong siya mahimot yun, kinalang buhaton mo. Oh, ang pag-drive naman gin ang akong ikatampo yung lakawa ba? Igot na ako, tiyo, na doon ay makadrive kung makuha na itong katundalya. Makalagot lagi. Lagot. Maglagot lagi apong ka nga nakainom naman ka? Lagot ko na ako. Nasad. Nga na lagi maglagot ka nimo. Sige na, sulti ko, be. Hoy, ay nagpugni ang naa sa ilawang sundugan. Ipagawas gina kung unsa man ang imong mga sekreto. Aron makapahungaw ka ba? Nilagin ako ni madawat. Ha? Unsa may di nimo lagi madawat lagi? Pasabda ko nung gabi. Sige, sulti. Unsa may di nimo madawat, ha? Di ko makadawat in love kay ko nimo. Oh. Dalia. Kalabot ako kasing-kasing. Basta ng tao. Ikaw pa man siya kung kipahinong dininiwa, magkahinungdan. Unsa? Sakita sa dan pagkasultiha, my love, uy. Ako? Way hinungdan? Oo. Uy. Huwag kahinungdan ka di ka mahimong mahalon. Yun na, pagod. Nga nung wa man ko hinungdan nga mahalo na, Dalia? Pasabda ko kung diin dapita ko nga wa ko hinungdan. Be. Huwag kahinungdan kay lumalabay ka lang. Usa? Ako? Lumalabay lang? Oo. Lumalabay ka lang. Hindi ka mo dukot-dugay. Pasabda gani ko, be. Asa mang dapita nga, mulabay lang ko. Sa akong ginabuhi. Oh. Sabot ka. Wala ba na ka sa akong ginabuhi. Malang waka hinungdang mahalon. Pasing ka lang. Mahimo ramang di ko mulabay. Depende na na nimo. Nanawa na sinultihan nimo. Ang bugal-bugal ang gihapon. Tay paragod, diin man ko magbugal-bugal. Nga mao man ay tinuod. Mahimo ra nga di ko mulabay sa imong kinabuhi. Nag-agad ko nimo. Kalagot ka. Naunsa man ka? Di magkakasabot. Mawa nabi. Matug na ko. Oo, asam ka matog? Gawas. Uy, di na mahimo, ha? Di na mahimo. Sagdi ko. Gusto ko matug sa gawas. Dito sa gawas. Sa cottage dito sa gawas. Usa? Ayaw ko sunda, ha? Hindi pa ko gusto nga. Pagpaduol ka na ako. Hindi na lang mamatay ni. Unsa may imong patyon, ha, Dalia? Kini ako kasing-kasing. Kinala mamatay ni Nemo. Uy. Dalia! Dalia, ayaw pagawas! Yes! Niyan kita sa lungsod nga gitik sa Ibon ako, tiyo. Ay, punya. Niya naging nindapit ang atong makwarta. O, tiyo. Niya din ang akong kwarta. Atong kwarta? Apin di ko na di kayo, ay. Ayaw tayong kong iwan niyo, ay, kung makagunit di kag milyon, ha? Ang sabot, tiyo. Yes. Ibaw dyan sa kinaiya. Importante ka makuha na ito si Dalia ka. Sige. Karoon na yun na, kuhaon. Ha? Kung na ito makitaan, karoon na yun. Pinangatol ng kamot ko makagunit og minilyo, tiyo. Ay, pero, natay problema, Jigger. Kung sa ba, tiyo? Kulang ang atong gamit nga giandam. Kuwang yung kayo. Kung sa? Kuwang. Doon na kayo nalimtan? Kung sa ba, tiyo? Hindi rin may mo nga wa ni.
Dili madayon ang atong plano kung wa ni. Kung may kuwang tiho, niya naman ako pistula. O magkapait man ta ganiha. May gani kay nakapit ta sa akong amigo pistula. Doon nang lagi kuwang aning atong gamit sa pagpatay anang Dalia. Unsa man lagi kuwang si mong giandam tiho. Simple. Ang bato. Unsa? Musuyo pa tiyo. Ay, Totoo ka adik-adik. Murag uwahi naman. Ay, ang tawang kahinga ba niyo mo? Dili pa adik-adik nga bato akong ingon, ay. Oh, unsa man bato ha? Ang bato nga atong ibato-bato anang Dalia. Bato-bato. Nalimtan akong da. Unsa? Ako naman tong Jordan na sako ba? Pero, wa man ako makarga sa luyo sa auto. Nabilin man. Bangko mo ka tiyo eh. Ay. Ngayon mong taong ikalimtan. Oh. Kung di ta makakita og bato, oh. Di na lang na to. Bato-batuan ang atong patsunon, ay. Ya. Saan mo ko nato to? Anindot. Ato lang palupaluhan. Way lami. Sugot ka. Way lami mga idea tiyo. Oy, bayan. Kinahanglan mangita kang bato para ibato-bato yung Dalia inig abot to sa atong destinasyon. Balik sa Dalia. Magunso magkadini. Sa daplis dagat, ha? Ang pabog na sa utok. Hmm? Ang nahangkog hangin. Pero di mahimong ani ka matuog din, ha? O, ata makasal, ha? Oh. Mabuhat pa na ko tanan akong gusto. Buhaton, sir. Uy. Nalimot man tingali ka sa gisulti sa nagseminar na to? Ay, saskot ng seminar. Uy, ako malimot. Bias to na seminar na to, uy. Ha? Para ako ram itong tanan niyang gisulti. Mamay para imo. Uy, dili to para imo lang. Uy, naunsa maga. Para to na tong duha. Pero kinahanglan magsulti ta bahin sa imong gibati na ako. Sa pa may gusto nimo mahibawan. Miyako na ko, in love ko nimo. Pero kinahanglan mamatay ni. Ay, nagpatya, Kay gikinahanglan ako ang imong gugma. So? Kinahanglan may gugma ka nako. Kay magminyo na guta. Ug makatabang na nako aron mahatagan nimo ganak. Anak? Oh, anak. Di ba? Misaad man kanako nga tagan ko nimo ganak human sa to kasal. Aw. Dugay naman ka nagsigig saad anak, pero permi ko mabaraw. Oh. Ganong mihilak man ka diha. Anak? Oh, anak. Mao na ang gikinahanglan ako, anak. Oo. Tatagan ti kang anak. Uy, kinahanglan barugan ginani mo, ha? Oh, anong mihilak mo nung kag maayo diha? Ambot. Unsi ambot? Ay, di ba tingali makahilak ang usa ka tao kung way pasikaran sa iyang paghilak? Ambot lagi. Anong ganahan mo buhila ka nung nagtanaw ko nimo? Oh. So, nag-uol kang nagtanaw na ko kay... Ipasing naman ka sa kong ginabuhi. Dalia paminaw. Dili ko mawa sa imong kinabuhi. Sure ka? Sure. Samtang gusto ka pang makig-uban ako, naarasog ko uban nimo. Og ikaw ang magbuot sa kong kinabuhi kung makasal na ta. Oh! Naunsa naman uli? Ganong mihilak ng noong kag maayo diha, Dalia? Ha? Yan yung tapingon sa daplis may bayon tiyo. Chilling. Bisa, gusto ka niyang dapit nga itong gisubay. Paingon ka niya sa dapit nga, nimutangan atong Dalia. Oh, may napita ang gitek si Ma'am Ibon ako. Uy, nagsiga pang sugas unano. Huwag yung mapaon. Kinahanglan maka-check-in na tagkatin si Tiyo. Aron ato ta dito magsugod sa itong plano. Kana, unya. Midnight snack ta. Midnight snacks. Kaya itong ang gabiin na. Nasad. Sama ka, Tubaga gani ko, Nganong nagsigi naman kaghilak niya? Walagi ko kasapot na ako.
Gisakitan lang ko. O unsa may nakapasakit nimo ha? Sakit kayo naon nga. Nakaslon ko ano magbuwag na sap. Unsa man kagsultihan eh? Di ba niingon naman ko nga di ta magbuwag kundi ka makigbuwag nako? Ha? Wa ka minaw. Ubog nung siguro ka. Katubang ragon ako ba? Dali. Tubang. Ay, paglingon. Tutok, tanaw. Saon ko nimo? Tutuki lang ko sa akong mata. Ayaw ko patutukan mo mata, oy. Tutuki ko. Tutuki ko, Dalia. Kinahanglang makasabot ka sa tanan. Ayaw pagubog-ubog ha. Pamatig maayo ha, Dalia. Sama akong pamation. Paminaw maayo. Tutuki ko. Dili ta magbuwag. Kung dili ka makigbuwag nako. Ha? Wa ka minaw. Ubog nung siguro ka. Katubang ragon ako ba? Dali. Tubang. Ay, paglingon. Tutok, tanaw. Saon ko nimo? Tutuki lang ko sa akong mata. Ayaw ko patutukan mo mata, oy. Tutuki ko. Tutuki ko, Dalia. Kinahanglang makasabot ka sa tanan. Ayaw pagubog-ubog ha. Pamatig maayo ha, Dalia. Sama akong pamation. Paminaw maayo. Tutuki ko. Dili ta magbuwag. Kung dili ka makigbuwag nako. Nakasabot ka? Ha? Mauna ang ibutang sa imong nahuna. Sa dagan sa tong kaminyoon, sa gitas-on sa katuigan nga mag-uban ta, ikaw ang akong agdon. Ako? Ikaw. Kung ganahan kang magbuwag dayon ta, ikaw magbuot. Pero kung ganahan kang magdugay ta, ikaw gihapon ang mabuot. Meaning, naani mo ang yawi. Ako'y magbuot? Yes. Ikaw ang magbuot sa tanan, Dalia. Ikaw yun. Ikaw gi magbuot. Kung kanus ka makigbuwag nako, ha? Ikaw gi magbuota na. Naaranin mo. Unsa naman? Luag ng pamati ni mo sa imong dugan? Dili. Ganong mihilak naman sagka? Ambot lagi. Inaalang ko mo hilak. Ilang magbuot diha. Sabi ni mo, no? Bugawas yun ay mong kabata-bataon kung muhilak. Nawa, sige na. Sige na, hilom na diha. Bunga lang na si mong kahubog, oy. Ang isya ka diha. Ano kong katawi? Kung ka lang di mo ko makatawa ni mo. Ha? Tanaw rin kung itsura ni mo. Nga nagmaoy naman ka. Maoy pa more. Ito na yan, dahil ka ha, kung mahubog ka, no? Mura kag bata. May magbiyaan ako nimo dinhi. Sige. Biyaan ta ka. Pero ayaw paglakaw og layo, ha? Kay gabi na, okay? Sao pa man ako paglakaw? Hindi mo nga ko kaklaro na naong mo. Maugani, nga dini ka lang. Okay, kay kutawan na kakapi. Aron mawasan ka. Ayaw gid paglakaw, ha? Hindi lagi. Mga ang beach houses nga giingon ni Ma'am Yvonne ako. Itatag-cottage nga ato kasakan. Para makasugod ng papangita ni Arnel Dalia. Paano ka? Huwag mo ganihat yun. Yun. Ay, tumatay. Yun. Ay, saan naman? Ay, naman yung atong batu-batuan, ha? Yo, huwag may pag-abuta to. Damgo mo ganihat. Ha? Damgo? Ay, saan po angas akong damgo gitinuod ko, Digger? Baliman? Si Bali? Numero. Ay, nakakita din ako sa akong damgo no. Nakita na ko, no? Ay, nanaungo ang kaluhan ni Lili. O kita ang gipang gapos. Ang bato-bato ay dagat. Bali yun, bali. Unsa man ka eh. May damgog tiguang kyo. Taka lang. Sige na. Ang gawas ta. Kinahanglan mo dumduman na to ang rest house kung napalit ato Arnel. Uy, hala no? Dapat naman dyan nagbaybayon do. Yoyo, uy. Dapat baybayon. Sige na. Lihok na tiyo. Eh, karong adlaw kinahanglan makuha na to ang usa ka milyon. Nakaabot ni kitingali karon sila si Jiker sa probinsya. Nga akong giingon nila.
Klaro na kaayo nga mapatay nila ang kaluha ni Lily. Ug unya, ang sunod nga hipuson ko, kanang malditang Lily nga nagpakadalya na. Panuway. Hindi ko magkatugang maguna-una. O sa maging plano ni Ivona? Wala sa siya manawag. Ang salpahis? Kinganlan pagugbugo? Ivon, di pa ako nag-interest kasam ni Arnel. Pues, ikaw ang sunod nga mawagtang kay ipapriso ka nako sa imong daotang plano kan Dalia. Pero unsa ba kayang plano kan Dalia o Arnel? Oh, yan mong kape, oh. Init pa na, ha? Oh, saan ka naghilak mong gihapon ka? Naawa ka na. Magminaldita ka lang gihapon, ha? Bisag hubog ka na. Sige na. Imna na ning kape. Kape? Dali. Barog, be. Aron makalingkod kag tarong diri sa may lamig sa harapit. Dali. Barog po. Oh, barog, dali. Kana. Ay. Hinay lang, eh. Hinay lang mga miss hubog da. Hinay lang. Uy, ay kong sukay! Wa na, op, iyay, wa na gid, sukaan ko nimo. Tanaway! Ay, makaligo kitang duhay ni ron ba, way oras ba? Ay, bumang ko, be. Ay, di giday ka pala hubog. Dali. Maligo lang tas dagat, aron mawasan ka. Oo. Sorry, hindi ko po kan. It's okay. May problema na. Alsahon na lang, teka. Adto lang ta mga ligo sa banyo. Dali. Sige, suka pa riya. Kabayad yung kainiron ba? Oo! Oops! Unsa ka? Miyak ka nung nunggog ka di asaw. Ayaw pagliho ka. Kay, ligoon na lang tika. Mga ligo tang duha. Wala nagigil sa ini, Dalia, ha? Hindi mo makong gisukaan. Mapugos ni kog ligo ni mo ini. Ako ni hibuon ni mo si Nina, ha? Hoy, katapusan lang tong inom ni mo, ha? Di ka makakaya og inom di, mahubog ka man dayon. Ano man ko? Nasad, mga tanan sa naunsa ka. O nahubog ka. O kay gisukaan ko ni mo, wala ko'y mahimo. Ligoon na lang tika. O di mas mahimo nga, maligo kang napakay sapot nga gisukaan ni mo. Ubuan ta ka, ha? Oh, paglangas, kabla ka. Una-una lang na ako nga, nagligo kong bata ini. Mabuo na ako ni mong blouse, ha? Oh. Uy. Nindot magiday kaglawas, Dalia. Dalia? No. Kabla ka. Ni ako. Gakson ta ka, armawa yung katugnaw. Dalia. Mahimo na kita kang asawa, Dalia. Hapit. Dalia. Nag-ipon ka kwarto? Ang sumatyo. Kung siya mag-ipon Gusto ka maglayan tag kwarto? Pero katug na ka rin, eh. Yo, dili pa katug din ang tuyo, ha? Ni ata o mangwarta. Oh, hindi mo tanya ko to, no? Naku, mag-ipon ka. Ni ano man dahil ka aron mo patay. Hilom, yo. Kiniga. Pali mo, eh. Unya. Di lang yung tama to, ini. Pasi kuya panda sa kakapoy kon. Mangidnyap ta, unya. Watay tog. Saan mo ito ni? Katug na, yo. Kay manawag pa ko ni Ma'am Yvonne. Nanawag siya. Hello? Hello, Ma'am Yvonne. Niyan namin sa dapit ni mong gingon. Maayo. Susiha dayon ninyo og maang maong dapit. Kung asa mahimutang ang rest house ni Arnel. Yes, Ma'am Yvonne. Og gikan karon, ayaw na kog sangpita sa akungan. Boss ang itawag nako. Yes, boss. Good. O sige na, pahawayo na mo. Og ugma, balitain na yun ko kung makita na ninyo ang rest house ni Arnel.
Ay, kalahin sa kong ginawaan. Ninamday ko sa kama. Ala, huwag ko'y saputin ni sila ang sabol. Oh. Uy. Tumayo, nagmata na ka. Niyo. Kutawan kag kape kay labihan nimong pagkawagtanga sa una-una. Ha? Oo, sa minita mo gabi eh. Unsa pa? Nahubog ka, nagmaoy ka, ug imo kong gisukaan. Mao nga nag-shower tang duha. Unsa? Yes. Unya? Aw, doon na ginahitabo na to. Unsa? Pagklaro, oy! Oh, kaklaro sa kong gisulti. Naunsa man ka? Ug ikaw may sad-an sa tanan ba? Ug ano ako gutaon na? Ang! Nagpatuyang magkag-inom. Para katog raman ang tunong red wine nga akong gida. Taas gutog alcohol content. Mao nga tumbag yun ka. Unya. Unya? Unya, imo kong... Oo, ako kang giligo. Unya? Unya, gihagkante ka kay lalaki ko. May tagbayot ko. Nagpahimas lanong kag dako. Bida eh. Wala gina ko tuyo Pero nga nung mag-uulm sa ka nga, pakaslan man ti ka. Pero... Ay nagpiro-piro di ha. Okay? Oh, ay nagsiga si mata. Cute ra kay ka. Bye. Lagi. Hunaw-naan na lang good nga may natabo na natong duha. Mao nga di na ka makadagan sa atong kasal. Parehas sa imong kaluha. Ha? Oh, ay lagi gaha, lagi. Natawar man ka. Ayaw na guno na ang nahitabo nato, okay? O sige na, niya. Inom na ining kape. Aron mahuwasan ka o matarong na nang una-una nimo. Kay manglakaw ta karon. Samanta? Mamalitag sabot para sa atong prenup. Hello? Unsa na may kibuhat ninyo diha? Namahaw, boss. O kumanong pamahaw, ang lakaw ang mistiyos eh. Magbuwag may pukunta na bayan sa bayan ito, Arnel. Kinahanglang dili gid mo mapalpak, ha? Wala yung palpak, boss. Nandam lang tanan. Usa lang kuwang. Unsa? Doon na pagikuwang sa inyong pangandam? O, boss. Ang sako ang resor nga bato para among ibato-bato sa kaluha ni Lili. Ang nalimtan. Ka mga bugo ba ninyo? Kaya ko ang bugo, boss. Kung iyuan nga akong ipandam, bugo. Iguang naman. Kasayo na ng problema, ha? Hollow block ang ibutang sa sako. Oh, uto-uto. Ano kung magkalahula na eh. Gamitan na inyong utok. Aron dili mo mapalpak. O sige na. Lihok na mo. Kinahanglang masignit ninyo si Dalia sa dili pa ang ilang kasal ni Arnel. Yes, boss. O sige na. Lakaw na. Pangitaan na ninyo ang bahay ni Arnel diha. DJ Lax Remix. Basta mo itong gisulti ni Arnel. May nahitabo ko nun amo. Di ako kilabtan nga hubog. Pero, tinuodjit kang iya kong hilabtan. Ay, kinakailis ka na. Mamahaw na tas gawas. Sige. Yun na. Nga nung nagluya man ka. Nag-uol ka nga doon nitabo na to? Ay, lagi ka bala ka. Kaya kung mumabdos ka, bana naman sa kunin mo sa sunod nga mga buwan. Alam di ako eh. Ubi to. Oh, nga nung di man kaganahan nga may bawas tinood ha? Nga di ka angayan nga mag-uol kung mumabdos ka. Iniaman ko nga ubarog ko. Og mag-ampo man ko nga kaluha ang atong anak. Unsa? Kaluha si mong mata? Oo. Nga na mahadlok man ka nga may mong kaluha ang atong anak, ha? Nga doon na biyag dakong posibilidad. Kaya nga akong lolo no sa una, naka-triplets yun. Unsa? Pero okay ra ko kung makaluha lang ang ato. Ilam di haway. Alagi. Sinan lang ka ng kaluha, no? Oh. Listen mo gani ko na nang ipanganak kung usa. Unsa na ka ng kaluha. Pero... Ayaw na lagi anang piro-piro lagi. Nana sa kang piro ni mo eh. Dali na, mamahaw na ta.
Huwag ato tas gaw sa mamaho, ha? Nainindot nga kanaanan din eh. Yo, kapalabig kaon, ha? Ano? Pungan man ko ni mo ang taon sa akong kanon. Ay, natiguang naman ko. Tiyo, kinahanglan sa to saktura ang imong kapuso. Kaya doon natin bukat ang misyon ni Lupita. Gusto ka kinyo. Gusto ka. Mura di tag-riding in tandem nyo. Pero sakto-sakto naman sa Diyos ni Lami pa mang ikaon yung taon do. Tiguang na lagi ka, tiyo. Okay, tiguang Doon ka. natin misyon. Ano, tiguang na ka. Itulgo na baka kung mabusog ka. O, kamay na ordira. Sige, yun na ka, ha? Ito na ko siya. Si Arman tayon? Hindi gagod. Gamay gawin ako order yun? Nga, lami mang ikaon? Ha, mag-order ko lami. Ano itong waiter? Ay, daram rin ko tubangan. Waiter, come away over here. Yan na sa restaurant nga akong gingon mo. O gabi ni mo, nag-research gigundaan. Lami silang pagkaon din eh. Huwag ka na mukaon. Tungod rin na sa imong pag-inom, oy. Pero, maulian na ka karon. Busa, dali na. Sige na, gawas na ta. Dali na. Gusto ka nga kuguson na ka, ha? Yabag ka. O di gawas na di, ha? Ano ko ko gusto mo kunin mo? Sa ko dream masakiton. Mahimo naman ka na akong prinsesa. Mao nga, kuguson ta ka, aron di ka mahaguog sa ka anang restaurant. Hilaw mo ay. Dahil na. Hoy, naguna-una ay. Hoy, Delia! Paghuwat na ko eh, naunsa mo ka? Huwat, oy! Nay, nasuko na sa day. Ay, ako una ning itarong og park ng sakyanan, oy! Kanya. Dagan ko na order. Dugaya siya. Dugaya si order eh. Lamisa para sa duha. Lili? Okay. Lili? Yes, Lili. Hala. Ano naman si Jigger? Lili. Ako pa si Jigger si Elvis. Lagi, ma'am. Amag yung kaon karon kawas Dalia. Okay. Chuk! Mas magbagal. Yasi! Ma'am, sige, kalito, ma. Niya ako uyuan, ma'am. Kaya takin sa... Si boss niya. Ina niya di si Lili. Usa? Niya si Lili? Unsa nang gisulti nimo, Jigger? Niya ako di karon si Lili, boss. Unsa? Nagkita niya si Lily diha? Hoy, tiyo. Sigurado ka, si Lili ang makita? O lagi, uy. Tiguan niya ko pero klaro yung taon. Uy, ipakubot ka. Si Lili ang misyon. Niya yung ginis restaurant. Tinan ako siya mo di, klaro. Ikaw ba siya? Ikaw ba siya? Wa. Siya o siya. Klaro boss, niya si Lili sa restaurant. Mga bugo! Dili na si Lily. Ang iya ng kaluha. O kana ang kuhaan ninyo, Jigger. Naakili sila dihang dapita. Sige na, lihok na mo. Balitay ko sa sunod nga mahitabo. Okay, boss. Bye. Sigurado ko, tiyo. Mas lilig yun ang imong kita. Sige, tupungot ka nga. Lagi! Siya yun! Siya gidaan dito sa taas nga bahay sa restaurant. Siya yun! Dali, magawas na din eh. Kinahanglang maat ka na ito ang ilang paggawas. Ay, nag-order na ko eh. Ngaong na ta, busog pa ta. Unaho na itong bigli ang namisa ng kaluhan ni Lili. Nga sa dili ko makatuo. Nga doon na ninahitabo na mo, Arnel. Nag-order ka na, my love? Ari kong tawgaan ng my love? Naunsa naman sa koy? Gingnan tanong kang ganahan nagkuha na. Ano kong badlong ako? Wapog ka-order, oy. Oh, sige. Ako nalang order para natong duha. Oo. Ay, panghupaw liya kay ni atas kananan. Ikaw rin nagsulti na ko, ha? Hindi maayo nga manghupaw kung naatas sa kananan, ha? O lagi. Oy. Okay, kadyo ta. Waiter! Tora sila. May kauban siya, ay. Uy, mauman ang tuwa ng isuntok na ko.
Bawal tiyo. May adto na sabay. Ug iguwas, Lili. Isunto ka. Unsa? Kanuway. Pat yun ko sa natawanan. Unsa? Unsa man kay mahitabo karon nga nakitaan manggidayon nila ni Jigger sila si Arnel ug Dalia. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pipila na ng kayugto ning atong sugilanon. Estranyo sa Gugma. Dalit sa RMN Drama.